Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Adlaw dai karong Bernes no. It's 24 na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026. Karon din no, atong ipadayon ang laing sumpay ning bag-ong sugilano no, o sa dili pa day. Shout out day ko no sa tanan nga nagsunod aning tramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay. Shout out day ko no kang Sil Nagal, salamat kayo idol no, kang Len Sebmen o kang Kitin Slab o sa tanan no, nga nagsubaybay aning dramahan no. Salamat kayo sa pagsunod sa mga sugilanon nga ikan sa aming drama. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores, part 2 pa ta no, mga ka-listeners no, part 2. Lola's Boy. So okay ra kong palit. Sa gusto ni mong sa dili palito nato ng sapatusa. Kay base nagtuon ng mga tao dinhi nga dili ta maka-afford. Ilang paso ko pa ni ilang mga dagway ning akong kwarta. Oh, kalma lang. Ay, di man lang kalma, uy. Kini na ba mga tao? Dali ra makamino sa ilang isig ka tao. Labi nagyamok-mok ratas ilang tanaw. Magtuon na dayon silang watay mga kwarta. Aruganting tiguang. Unsa to? Hoy! Hoy, unsa to imong gisulti? Kalma lang. Dili naman itang away la, uy. Dili ni merkado. Hoy! May gani kay imo ko gipahinumduman. Nagtuon na ra ba kong merkado ni? Lugawa, gini mo la, uy. Oh, sige na. Di na tabaglangan. Pangayuan ang imahang size ana sa patusa. Paliton gina na to? Ay, paliton gani. Mungay na paglangay kay ato patas mga sinina. Kita kanto? Kinahanglan pa ba ng ipangutana? Ay, Abi na ko guwa ka kakitang Jisa. itsa di makakita ng bayana. Ay, Sa Jisa. kulor pa lang daan sa iyong sulob. Makita na din siya. Nya, ano makamudool? Hapit man sila magka-enkwentro ni Tita La? Kapit naman. Di sila kaila. Lapara ni mo eh. Maingon adto ka kung kaila pa sila. Oh, bitaw sa. What a stupid question. Kibaw mo lagi ka. Murag, padugay pa gina sila pagkayo kay, kapaliton dili man si Jo. Asula ng tupoy ay. Ihago magmayo silhula. Dong! Uy, gusto may buhaton na itong tawana? Dong! Size 7 na ng design. Kana. O katusad. O katusad yung design. Katubay. Okay? Mateo? Asa ni sir? Kana yung gikuptan. O gato. Kanisad. O kanasad. Puro size 7. 5 ka design. Okay? Yes, sir. Sure, sir. Oh, nakakita ka, Jo. Oh, dili kay usari gipalit ni Mateo para nimo. 5! Mura magiging naka-jackpot ini Jo. Sigurado magkakang size 7 ka. Oh. Okay. Sa pants. Unsay size nimo? Ha? Ako nga, medium na siya bro. Medium, no? Medium. Sa t-shirt, large. Murag medium gapon, pero mas gusto ka mo sulubog large no? No. Tingog dayon, Jo. Tingog dayon. Oh. Oh, kana. Okay. Inigabot sa mga sapatos. Ipa-fit lang niya. Ato namin sa mga pants o t-shirt. Gamit akong card. Di magkagihatag nga cash. Di na. Card na gamit ang bayad. Dali na, bro. Okay. Uy, pas sila ni apas dahil sila na to. Oh, di na dahil magasto ning iyang gihatag nga cash kay. Oh, daghan pag yun siya gipamalit para nimo, oh. Pero kato yung gipang tudlo nga sapatos ba? Mga mahal mo kitulo. Ay, ayaw lagi nagproblema. Ayaw ka problema, anak. Grasya ni Jo. Dawatan eh. Dili kiday ni damong ko da. Tinuod kiday ning tanan. Walang damang nga makasapatos ko ini mga sapatos sa. Kamahalon ini. Ug niya pa mga karsunis, mga t-shirts, mga bruntong. Lord, salamat ha. Wala man gani ko mangandoy ini mga butanga kay bisan sa pagpangandoy. Murag wa man ko'y katungod. Pero ni agit sila sa mga tubangan. Kadaghan ini nila, Lord. Dili man nina ako maatubag kamit. Pila man kay kantidad ining tanan. Akong malikon. Salamat kayo. Salamat kid kaayo, Lord. Uy, ako mo din gilak. Si Lula tingali niya. Kadiot la! Sodla... Sunod ako. Sir.
Sam kay iyang tuyo na ko. Gikulbaan mo kong maayo. Iyak akong kasaban. Iyak akong hinginlan. Misuod siya ng usa ka kwarto. Iyak ka ng kwarto. Misin niya siya ka masuod ko. Mag-unsa man mi diha. Mura ka kamay nga opisina. Sit down. Um, Muprang ka ko nimo, Jo. Dili unta ko yun nga mupuyo ka din eh. Pero gusto man ni Lola, wa ko'y mahimo. sir, okay ra gid kay mo pahawa ko, sir. Ako ra pasabton si Lola, imong Lola. Patuwasaon ako. Okay, sir. Na-desisyon na og di na mausap. Anhi ka na puyo. Oh. Ayaw isipang kay supak sa kumbot. Kontrahan na ka. No, dili ko na. O ginaot nga nakasabot ra ka. Kung nga nung supak ko nimo. Sir. Nakasabot ra gid kayo ko, sir. Murag nagkurog ka man. Hadlo ka? Wa, sir. Okay ra ko, sir. Okay. So, nakasabot ra ka na ko. Sir. Salamat. Wa ko mo judge nimo. Salamat, sir. Pero manghinaot lang ko. Nga di nimo gubon ang pagsalig ni Lola nimo. O karon ang akong pagsalig nga ihatag yan nimo. Kaya misalig migud si Lola nimo. Musalig sa ko nimo. Salamat kayo, sir. Akong isaad, sir. Ako lang ampingan ang inyong pagsalig din ako. Salamat kayo, sir. Okay. Salamat kayo, sir. Salamat kayo. Wait. Ayaw pagluhod. Nalipay lang ko, sir. Nalipay lang ko ka nagpasalamat. Hinatag kita mas ginoon ako. Daghan kayo. Salamat, sir. Nalipay lang ko, sir. Nalipay lang kong nagpasalamat. Hinatag kita mas ginoon ako. Daghan kayo. Salamat, sir. Lain na sa akong kibate. Hangtod karon, namarog pa man ang balhibo nga naguna-una sa iyong gibuhat. Daga na kayong tao nga nagpasalamat ako. Pero, lahi man to iya. Lahos man sa kalag. Inodon na unta niyang yang kisahan. Di lang unta niya usikan ang among pagsalig. Di lang unta. Palit na mo! Mga suki, doon na mo! Tanawa ni nga mong tindang prutas. Mga gwapa-gwapo, liwat sa tindirang-tindiro. Mas maayo gudi ay nga naa ka. Kaya nagkapahuway akong tutulan ng siging siyaok. Ikaw, relax lang ka niya, ha? Ako rin bahalang pagpanawag customer din eh. Ikaw rin tigdawat sa bayad o tigsukli. Pastilan, ang yayan rabagin ka ay kas imong gisulob. Maulagi, murag, gwapo man ko sa kong pamati, la. Gwapa man yun unta ka ba? Ganong gusto man jug kang mo gwapo. Sagdi na lang gud. Sagdi na lang gud ko. Sir, madam, dali na. Pili lang. Gwapo-gwapa na, pili lang. Ayaw lang kayo mo pagbilog. Di lagi mo mahutan. Ikaw, madam, ang sa'yo mo? Pila palang gani siya kaadlaw nga. Pili lang. Bakit siya kausapan? Kana, bisa na kasyang tanahon. Puro na gwapa. Liwatan ako. Musunod nga mga alula. Muhamis na yun ni siya. Ikaw, unuran na ang iyang lawas. Ug labig siguro. Mulutaw na yun ang natural niyang kagwapa. Kilo, sama, di ka mo pili. Ako lang. Ay, anugod lang nga natumboy siya. Kinsa man yun? Kanindot ka unta, no? Siya na lang ang mapangasawa ni Mateo. Kung sila si Mateo ang magkadayon, malipay yung kay ko. Tulog ka kilo, day. Tulog ka kilo, mga manoy. Ogi. Manang, bayad Gige, posta niya. 500 lang yan. 500 di ay. 500 di ay ni. Abi ba na ko ni 1,000? Ano daw ni mo? Pili lang mo. Blow may pananaw na ko. Happy because Lola ka uban ang kubo. Kunya, kumbinsido na ka nga harmless siya? Sayo ba kayo para mukundklutan? Pero, believe ko nimo. Sa may iba sa butan. Busy good ka pagkatao good. Pero ni mga miaging mga adlaw, migahing gikahigayon para spy time. Sa ipasabot ang isihab. Walang. Ato na ta? Di ba? Nagpaandar ko. Nagkawag yun mo eh. Tana.
Oh, ansan na. Kapoy no, pero lingaw. Wa man ko kapuya la. Aw, hinoon, bata pa man ka. Dili man gid siya kapoy la. Wa ra gid siya kumingking sa pagpangarga nako. Oo, day no. Mangargahay man day tuod ka sa una. May nakaila ba nimo kaganina sa mga kauban nimong kargador sa una? Oh, doon naman la. Kurat gani kayo sila. Suya kay sila sa kong mga gisulob. Unya, mag-shopping na sad unya tag sunod nimo sinina, ha? Uy, ayaw na la, uy. Pwede para imo na, pero ayaw na kong apila la, uy. Oy, daghan patungko ang tung akong gipamalit nimo no, naunsa man ka. Kadaghan na ato la. Mga underwear day nimo. Oh, Oh, di raguta magsaba-saba gud kung kanus ata mamalit aron dili ta sundan ni Matiyo. sige la. Unsa ka kung ako na siya orderan online para sa iyong mga underwear. Pero, diba, unsa pa yung gamiton sa mga tomboy? Di mo ko sigurado. Oh, Mateo. Iyara mga files siya imong gipapangita. Doon na ka idea unsay underwear nga gamiton sa mga tomboy? What? Wa ka kadungog? Oh, Akong usbon? nakadungog man ko. Pero, I mean, why would you ask that? Pwede to bago na kunin mo without asking why. No. Huwag ko kay bawon sa ilang gigamit. I mean, how would I know? Okay. You may go now. Matt, Go. Go! sa minita pa itong tawana. Pero langutan naman siya na ko ito. Doon na siya'y tumboy nga palitan ng underwear. Kinsa man. Ako nang na-survey ang tanang department din sa opisina. Duhara kyud ang tumboy. Usa ka guard, ug usa ka janitor. Sila ka ang palitan ni Mateo. Pero, nga naman, por Diyos, por Santo, why? Ay, kadugay bang tawana, uy. Asa naman to siya? Hi there! Ay, to ariti ay. Ganina na ka? Of course, no. Abi ka rin akong imo kong Indianon. Oh, come on. Ikaw akong Indianon? No way. Pag-order na mo, hapit na mahurot ang ako. Okay. Gang! As usual na ako. Palihog ko. Okay, sir. Wow, ha? Nailhan na di ka din eh. Of course. To, doon siya mong giingon nga urgent matter nga imong tuyo na ko. May nailan kang tumboy nga close karon kang Mateo? Oh, ha? May nahibawaan ka? Hey. Yan ang nangutan na mag-anak. Tumutay gusto niyang palitan og underwear. Unsa? Sasama niya, oy. Sure ka? Seryoso ko ha? Yakang gingnan? No. Pero gano'n nangunta naman siya na kung ansay underwear nga gagamit sa mga tumboy. Uy. Then, nakapasipat ko sa iyang phone na nag-open siya sa mga online stores. Unsa? Ay, sige, katawa pa! Kasi ba di magkakatawa, eh? Tabagaw na ko. Yak, kuya. Doon na ba kayo nahibawaan? Wait sa. Pag ginawa sa ko, eh. Maraming katol na akong tutunlan noon. Huwag ko kasagang inida. Di ba ko kamabuo, noy? Hala, oy, ay sige, katawa pa. Sorry good. Bagan ako, unsa imong nahibawaan? Kining, doon ako'y nailhan, pero di ba sila close? Kisa man. Kisa man tumboy. Si Kuan, Joe, Kisa man si Joe. alalay siyang lula. Alalay sa iyang lola? But, why would he buy underwears for that guy? Ano ba kam?
Huwag ko may baw. Siya pangutan Kinsa si Jo? Who is Jo? Ayaw ko singkahi. Tubag ka una ko kinsa na si Jo sa imong kinabuhi. Are you crazy? Yes, I'm crazy. Naibaw ka ganun ni Sud ko din sa imong company as a poor secretary. And it's just because I want to be close to you. Nag-effort ko nga ma-close nimo. Pero sa usalan ka pamilok, makadungog na lang ko nga doon na kanay tumboy nga gusto nimo palitan og underwear. It's unfair! Jessa, kung wakay gusto mo trabaho today, go home. No, Or resign. Mateo, gusto lang kong maibaw ka nga gisakitan ko. I don't care kung gisakitan ka. Or what. Get out of my office. Out! Bro? Pag-ausar ko na babayan, ha? Ha? Pa-resign na na! Oh, Jisa, dali, gawas. Dali. Uy, iko! Ay, kung paginahay si mo ugol. Tana, dali. Ay, paginahay ko. Adik man tingal itong papihana. Kalit naman. Oh, wait. Nga na iba mo siya bahay ni Joe. Ikaw day nakaingon day. Pakitis mo ka, bro. Magduda naman sa tinin mo. Ay, kung pag-ana, bro. Igor ako nga mitubag sa iyong pangutana. Wa ko ilang gisulti. Bahay na ng underwear issue. Huwag ko'y kalibutan na tao, Loy. Siya rin misulti na ako nga gusto ko nun mong palitan si Joe. Huwag mo kumusulti niya. Pero imo siya gipangutana. Natural. Nga maintriga siya. O iya dahin ko nga gisukit-sukit bahin sa tumboy. Kinsay tumboy ko no nga close nimo. Nya wa makoy lain na ilhan. Si Joe raman. But, di man may close. Pero ganong nagkahunahon na masag ka? Nga palitan siya underwear. Why man? Oh. Ha? Tubagan ang pangutana ha? Tubagan na. Mayong Oo. pagkuminaw sa Lex Huwag katingog Pino. kasi radog bukog. Kapoy ang explain eh. Kung di ka mo explain, magpabilin nga mag-wonder me. Ha? Labi na yun si Jessa. Di gito mahilo na. Ang kalagaton na. Maglatagaw to. Okay. Ikaw na akong explain. The other day, nakadungo ko ni Lola nga nisulti nga mamalit sila og mga underwear ni Joe. And nakaunaw na ako nga mag-order nilang online. Ibis nga mulakaw na sad sila. Ah, Moro gina ang rason. Kaya di ko gusto nga mahago pa si Lola. tas kang. Pero ang sayo panggod ni mo, God. Kay si Jessa, imong gipangutan na. Wa pagid kay intro. Random ra kay nimo ang pagpangutana. Nga naman di ko mangutana. Kung lain pa itong imong gipangutana, okay ra. Ego ra nga mag-wonder nga why kapin kabubuton. Pero si Jessa manggod to. Kay bawagid ka nga patay na patay ka to nimo. Ikaw na magyoy manhid gid kayo. Because siya na may diha. Siya ay napangutan na anak ko. Ay mo lagi. Wala kay paki sa iyang pagbati. Wag. Luoy taon kaayo eh. Anong loy man? May gato siyang gipalaom-laom nga wa man. Di ba? Ever since, ako nang giklaro niya nga wa ko'y feelings niya. Nga wa siya angay lauman ako. Imo giingon niya? Kinahanglan pa good? Klaro na anak. Oh, inoon. Klaro magyod. Imo magani untang parisay nun. Di good unta. Pero wa man siya ka-resign. Pero ako nang giwarningan. Murag mi file man og leave. Mo ba? Okay, so balik ta sa issue ni Joe. Mudayon gid kag order niya underwear? Ay saba ka diha, Mateo. Oy, kami na lang go'y palit. Naunsa man sad ka. Kuwang naman lang minimo ihalwa. Di masading ulan na ha. Ay nalang pangatarungan. Kay di na nako dawaton. Basta kay kada mga butang nga ayaw na nagproblema kay personal na kaayo na.
Okay. Unsa ron? Ay, ang mga simento tingali nga akong gipa-deliver kag kanina. Wa man digil ako sa likod sa nag-deliver. Oy, akong gipabalhin sa mga katabang. Nagpa-deliver kag semento? Na? Oo, okay. At doon na ni crack nga ali sa mga tanong sa likod. Akong gipaayo. Oh, kinsa may mo ayo? Ay, sus, ayaw na ka problema, ha? Okay. Oh, Ah. Nang sa baron sila? Okay na. Oy, aligre lagi mo din, he. Ay, ipakasal ni Jo ang mga sako nga semento, te. Dali ara lagi. Kusgana din na niyon. Ha? Gigausaran ni mo ang tulo kasako, Jo? Wa sadla, uy. Tagsa-tagsa sa dako la. Pero, paspas man. Daan raman. Oy, ayaw palabi, Jo. Ayaw hutda ang imong kusog. Ay, okay na to la, uy. Wa gito'y problema la. Ay, kung doon na mo ipaalsa ha. Ing na lang ko. Mubalik tag gym? yes. Gusto kong mubalik og weights. Miupas na imutapol? Di ba kontento naman ka sa jogging every morning? Bro, batigin ang lucky ta, pero lupigon lang tagtumboy sa kusog. Ha? Imo ipasabot si Jo? Kusgan kayo, bro. Chicken ragal sa ang tulo ka sako nga semento. Wow! Gitingkob! Aw, wasad. Gitagsa-tagsa niya. Aw! Pero ikaw, makapasalig kag alsa og usa ka sa sako semento. Marag dili. Mao na diha. Lupig na itong tuboy, ha? Ni Jo? Kinsa may lain? Unsa ba kay? Wa mangguko. Wa mangguko kadungog ni mga militok singan. Tumboy naman ang imong isulti. Murag ka ng discriminating man. Imo ra na huna-huna eh. Nahuna. Be, lito ka ko na be. Jo. Jo. Sige na. Unsa mo ka? Lito ka lang. Ing na. Jo. Sapoy. Lito ka ba? Ay, kung samok, bro. Lato ka na. Lito ka gani ba? Ano ba? Samok yan na. Samok yan na. Igor man lang yung lito ko ng Jo. Onyag, di ko. Ano di ba sa ka? Di lang ko. Yay. Parang lain na nada. Sa'yo lain. Lito ka lagi. Oo, sige na. Mulitok ko. Jo. Wah. Jo, nasad? Unsa gid ay naka-importante si Jo? Patay. Ha? Nganong ni anam sa babayan? Nalimot ka nga imo man ng sekretary. Mon, wala ka ko. May meeting ka 1 hour from now. Sa Royal Hotel. Ako imong kuyo. Kamera ni Mon. Ako? Ikaw ako ang acting secretary for now. Kang... Otherwise, i-cancel ang meeting. I-drop natin ka sa office, ha? Di na ko mabalik dito. Noon sa mangga. Bro, sa tinoo lang, pusurok mo na kung dugo makakita ni Jess, ha? Hala ka bro. The more you hate trabako, no? The more you love. Ah, binuwa. Abinuang laki. Tuod. Mupauli na ka? Wado ko sa merkado. Ha? Detext akong lola nga magpaandam ko og grapes. Tamis ko nung kaya ang iyang grapes ko ron. Kung mahibaw si G sa ini, magtuo to. Nga si Jo ang imong atuon. Unsa? Binuang. Hanggang, pwede ragod ka nga dadaan ni titala o kuan ka nang inigpauli niya bisag unsa. Pagkita, manggin mo, hindi kagabi eh. Pero, muadto gid ka karon. Wa mo ko moingon niya nga moadto ko. Surpresahon naman ako siya. Si Jo? Si Lola?
Halala! Namuha! Ang makalagot mo ka. Imo kong itupo atong tumbuya. Ang sama ka? Iyay, ho? Tumboy na sad. Di na sad magkalitok singan. Buti mo eh. Iyon naman ang tikad ni Hibi. Magtaksi na lang pa doon sa office. Ay, binuang niya, bro. I-drop sa down ko, eh. Daraday, Tulo ka kilong grapes man tong iman, no? Ikaw, sir. Unsa ganito imo, sir? Mangga lang, madam. Duha ka kilo lang. Madam, grapes niya. Oy! Ni am lagi ka, Mateo. Unahan na si Sir Lola. Okay. Orange to imo, sir, na? Sa Lex Mangga, Pinoy. madam. Aw! Mangga di ay. Ay, mangga di ay to. Nara. Doa ka kilo. Alapas na gamay, pero okay ra. Lola, asam di ang imong Ka- alala? ka- Kadiot, narang imohang mangga, sir. Akong bayad, madam. Keep the change. Uy, salamat, Uy, sir. Lola, keep the change, man. Ay, mo na nakanindot din, he. Kaya naman sa mga galanting customer, parehas adto niya. Lola, wapa ni mo tubagang ang pangutana. Asam man ang imong alala eh? Ay, akong gipahatod og grape sa imong opisina. Uy, ubag ka musulting mo ari day ka. Ingon ra bang kang magpaandam ka. Ay, ako na lang gipahatod. Katuod eh siya. Ako gipatakse. Askang. Wa ba lagi ka musulti nga mo anhi ka? Jo, nasad? Unsa magyuday na ka-importante si Jo? Lola, ubalik lang ko sa opisina. Sige, balik dito. Kaya tingali dito magkadibao. Okay, Lola. Ato na ko. Mao naman yung building, ha? Mangutan na lang ko sa guard asa ang opisina ni Sir Mateo. Hi, guard. Asa ang opisina ni Sir Mateo, guard? Unsay tuyo nimo, ha? Gipatot ni siyang lola, guard. Grapes ni. Huwat lang. Manawas ako. Hey! Ma'am Jess. Nagita siya ni Sir Mateo. Gisugo ko na siya sa lola ni Sir. Kato maning aryat ng babae sa mall, oh. Nadi sa din nagtrabaho. Gisugo ka sa lola ni Mateo? Oo, ma'am. Grapes ni nga gi-request ni sir. Sula, inibayhan na, uy. Gito to, mangyukog na. Ikaw... si Jo? Oo. Wa din ni si Mateo. May gilakaw. So, ako na ni ibili ni mo, ma'am. Imo kong gisugo? Wa man, pero unsa ako manin akong grapes, ma'am. Gipahatod man ni siyang lola. Dadaan na lang na sa iyang office, Ma'am Jess. Imo kong gisugo? Sekretary man kang Sir. Hilom! Sige. Ako na lang ni ibalik sa iyang lola. Ako na ingnon nga, way mo dawat. Gaga! Di mo ka mo dawat, ma'am. Sekretary mo ka. Ari na lang, be. Ako na rin hatagan na ni Sir. Inigbalik niya. Jo? Sir, may hapon. Gisugo ko ni lola paghato din ng grapes parang Sir Mateo. Uy, hala. Nagkabaiwas mo ni Mateo. Tuwa-to siya pa sa merkado. Uy, hala. Mao ba? Ako na lang ng grapes, be. Tagaan na to siya ni Titala dito. Sige, sir. Ako na inon si lola. May balik lagi na siya. Ay, pagtunga na lang mo ng grapes, sir. Anong ma'am na nimo akong grapes, bro? Kidding. Ako na lang ni bro. Pangayon na lang lain ni Titala. Nunsa ka? Bida. Uy. Naamalagi ka, Matt. Ingon ni Mon, di na ka mapalit. Tara, Ako, sir? ihatod na ka balik sa merkado. Okay, sir. Mateo! Dali na, Jo. Oh my God. Oh my God. Iyang gisang pet si Joe. Maudi ay tungtong uya.
Yap, Parang nagkakita naman ko ato niya. nakakita na bitaw kanya kuyog sa lula ni Mateo. Remember sa mall? Sa rubber shoe section? Oh, hinumdum na ka? Mauto ang lola ni Matt? Yap. Nakahinumdum na ka sa inyong encounter? No! Mon, naaday ka ato sa mall? Yap. Nakawitness ka? Yes. Nisulti ka ni Matt? Wa. Ay, salamat. Ayaw ba siya sultihi, ha? Nunid na magod siya sultihan kay naman siya adto. Unsa? Balin na rin. Dire lang ko sa likod, sir. Sumura ko ni mo driver. Aw, sorry, sir. Mobalhin ko, sir. Sula pa ya ini, uy. Isakay naman hinuon ko siyang sakyanan. Tupad pagid mi. Lain na ba ini, uy. Kumusta inyong pagpaninda ni Lola? Wanay na binuang? Uwa naman, sir. Okay ra inyong paninda? Okay naman, sir. Daghan lang mamalit. Dagan naman, sad, sir. Oh, well, nagani magbinuang. Isumbong dayon ako, ha? Kay si Lola na ba? Magtago-tago. Okay, sir. I-save ako number. Uy, hala. Uwa na ba ko yung cellphone, sir? Saan na pagsumbong na ko kung may mga binuang? O kung may emergency? Magtigom lang niya ako, sir. Kinausa. Ibili na ng grapes. Anong nihapit man kami sa mall? Di sa tingali ko niya palitan og cellphone, uy. Pero, haskang. Mamalit sa tagi mong phone. Ayaw lang, sir, uy. Kung saan mo lagi mo na ko pag-inform kung may emergency. Sige, sir. Let's go. Hello, kawa. Iyag yung kong palitan. Kana lang baratohon, sir. Kana, miss? Kana, sir? Kana. Kana usa. Kana ang tag 26,000. Ay, kana, sir. Kamahal. Ang bingin na, ha? Oo, sir, uy. Ang pingan ginin ako, sir. Mahal ko kayo ni. Mayong pagbuminaw Na, sa Lex Asa Pino. akong ibayad simbakog. Mawagtang umaguba ni. Salamat kayo ni, sir, ha? Para na sa mong trabaho. Ang pagbahibaw na ko kung may emergency. Okay, sir. Ano gamit pang chicks, ha? Wa, taon ko anak, sir, uy. Wa, gina sa kuna-una, sir. Kinsay na sayod sa umabot. May in love ka. Dili na mahitabo, sir. Mau ba? Sigurado ka? Ako na nang gipanumpa sa akong kaugalingon, sir. Dili ko musoda na butanga. Ayaw pagsalita ng tapos. Di ra ba ta makatagan sa panahon? Honest, sir. Wag yun ko, ana. Ang ako lang yun nga mabuhi ko. Maura na. Maubitaw nga malipayon kay ko nga nagkailaming lola. Ni lola ni mo. O, ni mo sa, sir. Swerte kayo ko ninyo. Og mauni akong ampingan, sir. Akong isaad nga mo serbisyo gyud ko ninyo samtang maginhawa pa ko. Ako nang ipasalig, sir. Dili ko nang uyab-uyab, sir. Labi na ng minyo-minyo. Ha, di ko ana. Labad-labad lang nas o ang mga laki, sir. Mga laki? Abi na kung tomboy ka.
Ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Lulas Boy. Kung palihog day ko noong subscribe sa ko ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.